Hello, mga kabanding, kumusta mo diha? Basin mahibuong mo no nganong nag hinahinay ko sa tingog. Atong i-prank si Carmel. Naa siya sa Pikas room. Atong tanahon kung unsa iyang reaksyon. Unsa kay reaksyon niya? Ang akong plan, i-prank nako nga naay baby akong tummy. Nya, huwato nato nga moduol siya kanang mutupad siya nako ba. Naa siya dito sa Pikas niya. Nya, before ta mag-start, please subscribe nya click the notification below para makakita mo pirmi sa ako ang video. Unsa kay reaction niya? Excited nako. See you later. Na naman ni baby akong tummy. Ha? Di ba ko ate? Si ate, nga tinuod man. Ikaw na ni baby. Ha? Ikaw na ni baby. Yan na may baby akong tummy. Saan man ni nato? Leave. Ha? Leave. I? Leave. Leave. Ang tummy. So, ang pag-leave sa tummy, nga na may baby na mo. Ting, mukuan gani ni. Kanang naa diya sa akong tummy, imo na i-touch. Kay need na siya touch nimo. Ayaw ingna nga di ka ganahan. Kay ganahan na siya. Pati ako tanaw mo. Ano man na imong hair? Sina, i-love na ang baby sa akong tummy. Sige na, i-touch. Kay para ma-happy siya. Ay, tuktok ka! Di mo yayay na. Sige na, to si Papa. Pahana na di Di ba tummy. lagi ko ate? Tinuod lagi na. Ner! Ner! Sis kay ba, dili mo to oh, nga akong tummy na ay baby. Di ba naman ni baby akong tummy? Ate ka na. Naa ganit tinuod ing nas papa na ano no? Ha? Naa gani. Iya giingnan nga i-leave kuno ang baby sa tummy. Ate ka. Iya kuno i-leave niya. Ate kuno ko tinuod oy. Naa lagi dapat imo ni ilava inig morning imo ingnon. "Good morning, baby." Di man ta kay ba boy ba na o girl. Pareha gud sa una sa imo. Sakit ako paminaw bisa una kay baby mo. Kuan, kapoy lang ilakaw, kapoy ibaro. Mao bitaw nang sige ko higda raw. Ako ni kuya nagpatupi sila ni kuya. Ingas sa madiling og mahanga na ay baby akong tummy ha. And ano mo work magkabisan? Maghinay lang kog lakaw. No, dako akong tummy gani. Kamay ana. Dako oh, akong tummy. Dako oh. Di ka ganahan na kay brother or na kay sister. Di ko ganahan nga brother sister. Ha? Di ko ganahan nga So brother dili ni sister. nimo love ang akong baby sa tummy. Kay ba? Dili mo i-love? Wala ko kay Wow. Sa di ka kahibaw. Pangagrab ako. Tarong ba? Di ka ganahan ng baby? Ganahan naman ni baby sa tummy na ako. Hindi ka ganahan. Ang bot. Nakala, I-love na, uy. Si ate galing si kuya. I-love mong galing nila. Ah. Happy ka dili, may baby. Usahay di ko ganahan ng baby. Happy ka dili, sabi ko. Happy usahay. May usahay. And di ko ganahan usahay. Karon happy ka. Kay baw ka nga may baby, di ba? Mo kay ba? Ano na ba kay baw? Pagkatanaw sa dako dako. Ha? Pagkatanaw sa dako dako. Tanan naman ba na? Like, Ay, ipiit. Ayaw, ipiit. Hindi naman na pwede mapiit to. Hindi na pwede Basing worm yung baby. Si worm. Worm ba? Na day worm nga baby. Na ay baby na akong tummy no. Okay ra ka ha? Na good night na sa baby, bi. Dapat sugod karon mag good night na ka, mag good morning. Sige na. Sila kuya ka na nana doon na sila. Ah, saan na? Ingnon ka. Good morning, ano. Yan na akong tummy, ano. Ha? Yan na ha. Unahan og baby. Yan na kaganahan. Yan na ano, may baby. Sina, i-touch na ang baby ang sa tummy na ko. Ayaw, pikpik ka. Dako day na di na dako. Oh, di man dayon na mo diretso dako. Tubo pa mo na. Kan ka pupupupu na na. Hinahinay man ang tubo. Kamuit na sad siya sa ako. Iit. I-care ni ha. I-care ni sa katami ha. I-care. Ayaw ni siya ko ano ha. I-care na ha. Pareha pag-care ni ate sa imo ha. O sa kuya. Good night na sa baby. Good night na. Good night na sa baby. Good night. Di pa kayo ko sleepy. Ha? Di pa kayo Kaya mo sleep na ko. Good night. Eh, sige, good night na sa katami. Good night. Ina baby. Good night. Ah, good night. Muna. Wala, eh. Good night, baby. Ah, good night, Lisa. Good night, ate. Ako, ate. Hala, ate na di ko. Good night, ate. Ready na ka itawag kag ate. Hala, di ka ready? O pero sa di ko ganahan ng duha ka ate. Ang mga magkog og duha ka ate. Sino? Good night. Good night. Ah. Kiss ko din. Sleep na dito. Ah. Ay, ingna si ate mo sleep na. Sleep sa labas. Ang sarap ng tummy-tummy. Sina ay ko. Ma, ako sorry ng tummy-tummy. Ay, yung pislita. Ah, ano ba ni baby? Pislito. Masakit yung day ng baby ano. Oh. Sina naman na siya diya. Small pa tayo. Tayo mga aunt, Small price ang mata na. aunt. Oh. Ew, di ko ganahan og aunt. Watching. Bye-bye.